1, 2, 3. What's up mga kaber? Karon, pildi mo mi sa games na mo nga buwan-buwan, so naigigaman nila nga twist na kuno mi punishment. So wako kay bawo kung sa ilang i-punish na mo. Ang pildiro man mi sa among game. So na si The Will mo explain na to. Kung sa punishment. So ako i-explain ang soda ng tulo ka baso mga kaber. Kani gisudlan mo niyog tuyo. Kani gisudlan mo niyog suka. Na kani bonus siya nga baso, gisudlan mo niyog Sprite. Nya. Amo ning tabunan og tabunan na mo ni siya nya. Katong mga gipanisa na mo mong pili sila asa sila nga baso og mapilian nila mo ilang imnon. Ya okay. Let's go. Okay, dara mga bilero mga kaber. Si Edgy Boy. Let's go. Biggie ko na Biggie. Big. Oh, si Lolo Birds. Pero ito yung patalikdan nila para ano siya akit. Ano siya tare nagrambol ato. Talikod. Bayo mo tanaw ha. Yeah! Pili. Yeah! 1, 2, 3. Unainom. Let's go! Ate, sa dukot Nya. So, Ayun na. unsa man imong napili de? Okay, bow. Putik raman ni. Let's go. 1. Wah, suka. Toyo. Aman, toyo. Aman. So, unsa kay masulti nimo sa inyong punishment ninyo? Nga mura ikaw may Bro, binas-binas. ako'y brag. Nakaingon kung ako'y buinas kay Sprite ako napili. Sprite. Why ni bunot mo? Nga asa may masulti nimo sa imong nainom? Aslong kayo eh. Sakit kayo. Kare, Hindi imo ako ha. bait lasa sa tuyo. Dapat ako puka.